Kung may mga tao nga misikat na tungod sa ilang mga pakulo, daw di usab magpauwahi ang mga hayop. May pipila kanila nga daw nahimo na sang internet sensation ang yun. Sama na lang ni ining mga iro nga nakadapit gayud sa pagtagad kay sila lahira. Dili lang kutob isipet ang mga hayop kay sila maghatag pod og lingaw sa uban. Sama na lang niining usa ka iro nga natagad sa social media tungod sa iyang costume. Kunuhay ang moong iro usa ka doktor. Diin may caption pa nga mama always wanted a doctor in the family. Samtang dinhi sa ato, may iro usab nga ginganlag cotton buds nga nag-viral sa social media. Kinihuman mikatap ang iyang picture nga mi-appear sa usa ka gwardya sa usa ka dakong mall dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong post miani og 78,000 reactions ug 52,000 shares. Syempre, human kini misikat, may mga nagpa-picture pa sa maong iro. O gi-invite pa kini sa usa ka fashion show event. Matud sa amo ni Cotton nga tungod sa kasikat na ni Cotton, daghan pa ang mga oportunidad nga moabot sa iyang artistahing alaga. Uban ni Lian Sinkulan sa Silky Bod Castro, Balitang Bisdak.